Malipayong gidawat sa mga benepisyaryong mag-uuma gikan sa 20 ka mga barangay sa lungsod sa Pekit, Cotabato ang gipanghatag nga farm inputs sa Office of the Provincial Agriculturist nga gilangkuban sa 40 ka trapal, 120 ka bag sa certified dry seeds, 462 ka mga bags sa hybrid nga similya sa mais, 280 bags sa agricultural salt fertilizer ug 40 ka buok nga knapsack sprayers nga sa kinatibuk-an ana sa 2,555,000 pesos ang kantidad. Gihimo ang distribution sa Barangay Dalingawin Covered Court sa Niskutang Lungsod kagahapong adlaw Pebrero 8. Dakong tabang sa mga mag-uuma ang gipanghatag nga farm inputs. Tumong sa probinsyal nga gobyerno nga matabangan ang mga mag-uuma sa probinsya. Gawa sa pagpanghatag og farm inputs, nang hatag usab og technical assistance ug training ang Office of the Provincial Agriculturist aron matudluan ang mga mag-uuma sa probinsya sa bagong teknolohiya ug pamaagi sa pagpanguma. Nakig-alayo na si Governor Emilio Taleño Mendoza sa nagkadayang ehensya sa gobyerno aron mahatag ang uban pang panginahanglanon sa sektor sa agrikultura. Kahinumduman nga nitong 11 bulan lang gi-turn over ni Mendoza ang 4.5 million pesos nga tseke sa National Food Authority kun NFA isip suporta sa Palay Marketing Assistance Program for Legislators and Local Government Units nga naninguhang paliton sa mas taas nga presyo ang ginabaligyang palay sa mga mag-uuma. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.